Adto ta dito guys sa akong gitanom nga bagong bilya guys atong subayon kung nabuhi ba kay basi gikakhag manok atong subayon guys ug naabay nabuhi kay basi gikakhanag manok. Hala guys, nakakita mo ko niya nalagay ga kuag sanggutan guys. Mura gipananggutan naman ni. Kinsa kay nananggot ani no? Pag vlog na ko ani daghang pagka itog bunga. Karon ka na gigama na magsanggutan mura gipangwa man ang mga lubi. Mao tingali ag kato tingali among amigo nga mananggiti mo ay mananggut ni ini. Mahinaw ta guys og daghag tuba aning maong punuan sa lubi. Kaya ron dali ra ta makapangambit og gamon og suka. Kining panagsarata guys maglibot-libot nibo man ko ani nga naa naman di ay mga butangan nagmanok sa akong anak bag-o pa sa akong pananaw guys. Daghar ba ni kayog bunga gipananggutan na. Ahong gisubay gyud guys sa ari og nabuhi ba. Wa pa man murag wa pa man buhi. Ano lang manggili. Kay pinaliwat ni guys. Kaya nalaman ni butang-butang aning atuang atubang panahon sa ting-init. Bubuwak man dyan ni pag-ayo ang bagong bilya. Unja, tungod lagi kay panagsara man lagi mi intawon ani maglibot-libot. Ang gisubay gamong pukot guys ug naa pa ba? Kay panagsara po ni gamiton ning maong pukot kay nagtrabaho man lagi si Mister. Among gisubay ang mga panagat na ko ani guys ug unsa nagayoy porma. Og simba ko in town og maanod ni. Nara na ning kilit sa baybay no gibutang guys akong gipadaplin kay aron lagi dili maabot sa baha or sa bawod kay wara ba may usahay sa amo ang panimalay tuara ba mis trabaho mao ni guys aga mo ang pukutan ang gitan-awa may tabon nangita na pug gitabon ani kay basin og mo kus ni gumikan sa kainit sa adlaw magabok na pud ni intawon ning among pukot inampingan ra ba ni Mister pero hibong ko karon kay wa naman ni tabuni. Di ba lalim mag-ugba og pukot guys? Di katida jud yung pukot. Tingga mahal na, #nylon. Mayo gani kay kami ray magbuhat sa mga panagat nga pukot guys, di namin manuhol. Kami na si Mister ani mismo ang mo trabaho og kanang pukot kay makamao man mi. Tao-tao na ni nga pukot guys. Wa pa ang bagyong Odette. Basta kay taod-taod na jud ning maong pukot. Di lang man namo magamit kay wa may lugar sa pagpanarbaho. Taas-taas ni mga maong pukot guys. Makasuwa jud ta ani kung magkugita. Ang amo ra ni gamiton sa panahon nga wa may paon. Ug gusto mi mukaon og isda, kani nga among pukot may iladlad ngadto sa laod.
Ang mata ani guys, city. Yang nylon 4. Para sa mga anduhaw, kutob. Unsa pa, basta kay kami rin magama dyan ng maong pukot. Nilanta po ko aring ilang suba guys, aring tulay. Taod-taod naman dyan ko makaari aring tulay. Mapadyoy pag video na itong pag-festival, Valencia Festival, din sa maong suba. Karon pa po ko nakabalik. Nindot kay tanawon guys ang tulay. Ani sila si Ma'am Flor og si Ma'am Amy og ang mga vloggers ani magsuong-suong aning tulay guys padung dito sa ibabaw para magbuting-buting kay wa may baod. Hadlok mamig-ari na mo ibutang aring magbuting-buting sila sa may laod. Hadlok pod. Mo nang ani ra sila si Lams tulay ani guys largong to sa ibabaw kay law man ni. Pasko na ni guys, mga 23 man ni sa adlaw. Hapit na ang Pasko guys, pero nag-uol jud ko kay duna na puy dag-om. Mamasko tingali mi anis Pasko duna tingali ulan nga muabot. Kay nanag-uman guys. Nanag-um ang bukid. May lang ang tao karong Paskuha guys, ug way dakong ulan. Kay luoy po kayo ni mga tao mamasko nga baha-baha pod ang suba or ang mga kadalanan magkalapok. Luoy pod ang mamaskuhay. Idungog ra ba guys nga adunay dakong ulan panahon sa Pasko. Murag 3 or 2 ka bagyo ang musod. Manginaot lamang ta guys nga diri sa amo sa Bohol wa intaw na di na musod. Kay luoy taon ming mga bulanon ani kung mag-uwan. Sabi na kaming mga tao nga naad duol sa baybay. Makatagamta na pud mi og balurong baybayon. Mo ni ang anak si Alex guys akong giduol og managat ba ni si Jaron. Bastar guys dag-um na nag-um jud. Amihan ni guys ang iyahang hangin. So murag safety pud mi kay wa kayo ibawod basta tuas amihan kaos kung habagat. Lex, di ka manubid Lex? Karon? Ugma karon. Bao. Karong adlaw na istambay lagi ka day. Ha? Ugma. Ha? Gasolina? Ha? Gabalanse man ka mo. Ha? Pilay balanse nyo day? Day?
Sa man tong ga puti sa Bawon? Na iya lah. Kay na kog isda galain man god. Aman. Ha? Bawo din na. Kaya manahaukuan good ka ng na galain siya ba kaya nakukuan. Wala namuti na di ay Namuti kay balot man. Ano may dagat og giniro. Balot ka ato. Nibalik si Ma'am Nimpa ganina. Uy, Ginoo tinawas dagat sa unahan Pero diri lagi kay bawd-bawd na nga naman Ingon ana tingali Lex og amihan no. Ana dia inanay ang bawod. Pero gabagat pa ni ga pungasi ni. Amihan kusog amihan ani pero kung di lang mausob murag magdagbinta kay amihan man. Ang gikadlukan ning dag-um ba. Sig muuwan, ha? Arang tugnawa ra baga jud og ingan aning porma amihan nga hangin-hangin sus murag nay ice gadag ice ang hangin. Nag-um na pod guys. Sa bukid hinuon ni pero hadlok lagi bukid paduman ari ang baha sa ubos. Hadlok mo mi dire bisag sa bukid ra mi mag-uwan, hadlok gyapon mi dire ubos baybay kay ang baha paduman sa ubos. Hadlok gyapon guys. Guys, dunay niabot na sab nga manubiray. O kini ag isuon sa humbana ni guys. Pero ambot ug unsay kuha ka ani wala nang kumuduol guys og ako mayon guys nga daghang salamat sa inyong pag tanaw sa akong video so ako manghinaot guys nga ang inyong Pasko karong tuiga magmalipayon og magmalamposon ta pag salubong sa bag-ong tuig. Bye bye na guys, bye bye.